Philippine Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga John. Uy. Asa naman sa kuno ka, John? Nga nag-ilis naman sad ka? Magdoig basket ma. Nasad. Kadaadlaw na lang yun. Kanang oras ni mo para magduwa og basket, no? Magtuon pa lang unta ka para mo saka ang imong grado. Malipay pa unta ko. Kapoy tao nga sige tuon ma oy. O sige. Ngawa magud gani ko makakita ni mo nga magtuon, bisag ka usa. Mao gani. Ay, adto na ko ma. Oy, hoy! Oy, John, bantay ka lang yun akong bata, Kahasa. Ay, baway sa tay. Kapuyaw eh. Mao na, apil-apil pa manggug ka na mo gud. Ano di ay? Babay gug ka. Weak kay ka. Si babay. Sumpag ko na yun ka. Babae niya ka. Sus, online lang tayo kay murag kapoy na si Samantha. Ay, lagi kong tawag ka ala lagi. Imo lang ginasugon si Sam, pero mi bay. Ano na? Asa man ta? Ginom ta para mabugna ng uni mo. May pa. Grabe. Nagana yung chicks pagbista bay. Siya nga sayang kaya nga. Huwag ka mo ba na mo? Wow, musugot mama gut. Yung lagaw ko. Sista po yan. Yung maminaw si kisgorog chicks ay. Samtaon mo eh. Siyempre gusto mo isgutan na mo, ikaw. Chicks, ikaw ka. Ingna ko na tahari ah. Kalma. Ay. Init mo sa kuno mo eh. Wala mong kagdagang guwang. Ha? Dagang guwang niya. Bay. Ikaw na ito ng Sam nun ba? Di po na ang goy-goy. Okay na. Hindi na kinanglan eh. Okay rin yung kayo. Pwede. Matripan niya ka na. Sige lang bay, ako rin bahala na. Salamat taon kayo. Nag-una mag-abot si Papa. Yan naman de. Magkasapan siya ko kung may bawa siyang dugay sa ko na uli. Paim na sa tagtubig labi. Ha? Waway. Pagkuha rin doon. Tuka na kayo ko. Tawag na kayo. Okay, ay. Ibiyara mo ko. Asam nilang baso eh. Sam. Ram, ito na ko. Ha? Ito na ko ha. Ay. Tanugutan ni mo. Sam. Ha? Nay, tabo ninyo? Ubay, buhangal gi. Hala ka. Pay, unya kong mabdo si Sam, ha? Usaon na ni mo, ha? Nak, human sa graduation, ato nakapa-eskwelahon og college sa Cebu, ha? Ha? Nga naman ma. Kay si Papa na nimo ang magpa-eskwela nimo. Mas maayo sa nagsiya na mo ini mag-antos sa imong kabadlongon. Di ko maoy. Di ko gunahan dito. Arira ko.
unsay kurso ni mong kwaon bay? Wapo kibaw bay. Oh, bakay ba? John, Oh, mag-istorya tabi, kita rin duha. ano Sam? Kung bahin na itong nahubog ta. Mabdos ko. Unsa? Ug naibaw na kag unsa ka isog akong amahan. Gusto niya nga mga tubang kaniya. Unsa? Gusto na ka mo larga sa Cebu? Oh, ma. O niya, graduating man ka dong. Wa pa gani inyong graduation. Bahala na. Di pa mo sa kusyo kung makapasar ba ko. Ay, ginoo ko ni mo, John. Kabadlungon ba yun in taon ni mo, oy? Lala, sige. Akong tawagan ni mong amahan. Karoon nga niya naman ka na ko. Di ko gusto nga magbinuang ka, ha? Diyan? Pa, Pagtarong si mong pagskwela. Naibaw na magkugun sa kalaki ni mo sa buhol. oh pa. Kung magtuman ka gani si mong gusto, papauli o di kagbalik dito. Ayaw pa. Magtarong lagi ko. Naaya biya din eh. Hindi ko makalaglaan kay hindi ko suhito. Was ko'y mga kaila. Ay, kapuya biya. Magtuon lang ka ako. Oh, dako malagi ka grado. Oo pa, nagtuon mo ko. Naarabaday na. Kamao malagi day ka. Sakto gyud day ang akong desisyon nga aray nagkamutiwa sa imong pag-eskwela. Maura maginay gusto na mo ni mama ni mo dong. Nga magkahuman ka og eskwela para na kay maayong kaugmaon. Oh, pa, niyo mo niyo. Oh, ha? Nga naman. Sweldo na ko ron. O may extra pag yung kong nadawat. Nakuha na yun mo kausabanak. Responsable ka na yun kayo. Salamat pa. Kumusta naman ka si Sam? Nadayon bagi ko katong iyang gimabdos. Wasa ko kita siyang Facebook. Giblak baka ko niya? Ay, unsa ka no kung wa ko mudagan sa responsibilidad niya. Ngunani baka gihapon nga akong kinabuhi karon. Nibaw ko nga grabe yung kalagot ako. Kung wala ko mahimo para mabalik na ako ang trana. Pwede ba manggod kang mauwi ba eh? Di na ba'y? Walang gali siguro nga lain na ang nagpakamahan sa bata. Aw, ang butasan. Wala naman siguro kita niya. Pero kung gusto kang mamauwi niya ba eh, uli ka dali. Huwag ka tubang nga siya. Bay.
Nagunsa man ka din eh. Sam, Oh, ikaw may ni Ari pero mura kag na-shock nga nakakita ka na ako. walang ko mag-expect. Kababayan ko nimo. Wala kay labot, ana. Sa may tuyo nimo, Gusto lang kong mga ipasaylo nimo. kay gibiyaan ko nimo. Dili pa ko andam atong panahon na. Hasta man sa ko. Di pa man ko andam. Pero kitang duha mo'y nagbuhat ato. Pero nakapait man guhit. Kay ako ra mo ini atubang sa responsibilidad. Ug malay akong dako na kong sayo. Manangan ni ako para mamawi ninyo sa bata. Di na kinahanglan. Sa una nagkinahanglan ko nimo. Pero karon, wa na. Og dili ko gusto nga maglibog ang akong anak. Kung si kinsay iyang amahan. Kung ipaila-ila ti kaniya. May lain na nagpakaamahan niya. Sam, Please, John. Malinaw ang akong kinabuhi pero gisamok ni mo. O karon nga okay na ko. Ayaw na ko sa mo pagbalik. Sam. For just a chance to win your heart, you could set the bar beyond the stars. I'll do anything you ask me to. Grabe gyud ang akong pagmahay sa akong mga gipangbuhat sa batanon pa ko. Badlungon kay ko ug wa ko magunahuna sa mga konsekwensya sa akong kinabuhat. Pero wa ko'y mahimo. Kung dili dawaton ang tanan. Ug gisaad ko sa kong kaugalingon nga magtinarong lang yun ko sa akong kinabuhi. Dinhin lang ko kutob ug daghan kayong salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power, Arimen.